Mon, na ko opinion ba? Oh. Kung sa maayo og magpasakop na lang ta sa Commonwealth. Kaya Mo appeal ta sa Commonwealth na lang kay para og moadto tag katong mga nasod nga sakop sa Commonwealth, wala tay visa, moadto tag Papua New Guinea, na. Canada, Egypt. Kung sa may imong opinion ana, bahala dita British colony mo appeal lang ta nila kay mayahay ta po ang ato tag UK may visa. Knowledge na free passport, free visa. Oh, mo gani. Unsa man, mo appeal lang ha ta ana. Wala ko ka kasi free passport, free visa. Ya, ingon daw sa Oo. Kung ano man, kaya Bayad na sa naman gud tayo gobyerno. Commonwealth gud ta. Di naman tayo gobyerno. Ingon ang story Atong gobyerno, dili bayad sa ko- Mo appeal lang ganito sa Commonwealth. British Commonwealth, mo appeal lang ta. Di man musugot Para- ang gobyerno kay para mataon na siya karon tawa sir. Appeal lang ta anay para mayahay ta. Willing na ka mo Di man bayad kaporta sa ang 1 month mga advance niya. politician. Kami lang tapas Putol na man 1 month nila. para mataon lang karon ba. Ilahang So- ilang sweldo dagko kayo, ilang gobyerno dagko. Oh. Di naagi hapon, republic yapon ta. Pero sakop na ta sa kami lang Commonwealth. sa 129. drink sa drink. Asi saja, ari na kabayad mo sir ini. So- sildo mo 30 baka ana. Pwede ra i-Gcash nimo. 100% Pero di ang musugot i-resibo ang na mga kasi Pilipino karon sir kay duha politician ka na 129. kontrolo nila atong gobyerno kay diha sila makasapi. Sige sir, salamat kasi Sa sir. ato pa, yung mento si O jain na sir kay proceed lang nimo. ang politics is negosyo gyud na. Negosyo. Mao gyud na imong pasabot. Ako lang po ingnan sa opisina. Kay ug ako, mo appeal na lang ko anay ang rayna nila. Mao si ato rayna. Ang hari nila mo si ato hari. Mas maayo pa na. Kay kupan sa Philippine Oh, 1 Republic. month man ya. Sildo nimo, kato si Rimon mo balik po sa sa Hindi. yung buot ba. Trabaho Pwede ka ra- sa- Independent ya po ta, pero Dili ta maka Ah, imposible sige, sige, makibalik ta sa Commonwealth. di Commonwealth of Britain. Atong barugan. Dili Commonwealth sa mga Amerikano. Aka na Briton. Sa man, Di nga atong barugan. maayo ka na. Ang barugan ang gusto. Kaya ako, anha na lang ko, subila na ko tong hari dito. Ikaw gi master ano ba? Naamong good tayo history good. Wala nagwatay, bahalag dito British colony, appeal ta nila. Wa man tayo nasakop. So lamiar man ng mga Briton nga babae. Nagiguro problema kay atong gobyerno.